Kana bang magpa-cute ba? O nya, mana mag-cute? Naong sa pilian, be. Stress man lagi. Mauna, kay pilian man, digi binuangan, gabaan. Magbuot bang ka? Kung mamili ko, kunya og pilion ta ka. Na sa pilian ay ugbok ta karon. Na. Hoy, bakit nakalak ang profile mo sa Facebook? Eh, pakialam mo. Hindi bagay. Bakit? Bakit mo? Suko, masuko. Suko. Hello.